sa kagabi, ingan nagkuyog ming kumpari. Nang hagad siya og tagay siya, puno daw kunumi. Pagkadaghan sa iyang gipalit nga ilimno, napay pulutan, tagay gyud ni sa tama. Ug sa dihang hapit na mahurot among ilimno, dago nagtingog mura gaaway, magsining kahay sa kalipay. Si kumpare kusog mananday, magsige na siya og smile. Akong kumpare mulupad og kung mahubbo, sigig pangumot sa paa padung sa tuhod. Kung naa siya'y isulti, dulitan ka sa iyang simot. Napay laway, gatabisay, mupilit sa imong dagway. Iya kong gihangyo nga magbidyo kimi sa ilaha. Wala ko kabalibad, kay Gcash ko gisindag kwarta. Ug sa diha nga kaming duha gajuit og panganta, gakus-gakuson ug paraygan ko niya. Niabot sa punto nga ako mangihi, ang ilang si Arthur tingit-ngita, si kumpare ubanan kaniya. Sa diha siya wakaagwanta, ni hangyo sa ako. Akong kumpare membro di ay sa LGBT, wa siya masayod nga ako ang presidente.